nabasa na ko isa ka story. Ang kinabuhi daw, mura ni siya pagbiyahe sakay sulod sa bus. Kinsay nakasakay direct bus? Mga jet na inyong nasakyan, mga spaceship na. Ang pagsakay og bus, labi na ni adtong wala pa mi mga motor, mobiyahe mig probinsya, bus gina tag 3 hours, 4 hours, labi na sa Mindanao kasuway kog biyahe 12 hours. Lingkod. And kung musakay kag bus, labi naglayo imong destination, lain-lain nga mga tao, mga butsi motapad nimo, mutapad nimong tigulang, mutapad nimong batanon, mutapad nimong tabian, mutapad nimong hilumon, mutapad nimong magsigilag pangatol, baw na lang kag likay-likay kung sa kaning klaseng katula. Napoy mutapad nimo nga murag ikaw ang maulaw ba kay mura kag tan-aw niyo, mura kag hugaw kayo siya limpyo. Nagkalinlain nga mga tao ang mutapad nimo. Napoy musakay usay na to sa bus nga na tabi-tabi na nato, ganahan na ka magtabi-tabi, din wa kay choice, usahay kinahanglan na siya munaog. Gustuhon man nimo magtabi pa pero abot naman sa siyang destination, munaog na siya. Sunod na napoy mo abot og tapad nimo, kung sa katabian tong una, maupod ka hilumon ang nipuli. Usahay pod, ikaw ang ganahan pa makigtabi pero usay ikaw na pod ang munaog na. Ang kinabuhi sa tao, mura nig pagsakay bus. Wa kay choice, kinsang mga tao moabot sa imong kinabuhi. Lain-lain ang mga tao moabot sa atong life. Nay usa ka friend, mo bye-bye, nay usa ka friend, moabot. Nay usa ka silingan, mo balhin, nay usa ka silingan, mo puli. Nay usa ka higala nga di ka ganahan, napoy sa ka higala nga ganahan ka. Lain-lain nga klase nga tao ang moabot sa imong kinabuhi. Pero mo ni siya, moabot ang time, no say ganahan pa ka makikuyog aning tawhana. Pero wa kay choice, kay usahay, niabot na siya sa iyang destination. Munang ni usa ka tao sa atong life, nga gustuhon man nato ikuyog pa siyang dugay, pero kay naabot na sa siyang destination, kinahanglan natong dawaton, nga mabakanti na pod tong lingkuranan sa imuhang tapat. Muuna na siyang uli, una na siyang gikuha sa Dios. Nay mga inana, usahay pod ni mga tao nga gusto pa natong ikuyog sa atong kinabuhi, pero atay choice kay kita ang niabot na sa atong destination. Gusto man nato silang ikuyog pagdugay, pero kita naabot naman ta sa atong nauganan. Naga-come and go ang mga tao sa ato ang kinabuhi. Pero mo ni siya, na kay choice, kinsa tong mga tawhana ang imog yung i-treasure sa imong life, sa imong kasing-kasing. Di man na to kaya pugngan ang tao sa atong kinabuhi, pero na kay choice, kinsa tong mga tawhana ang mubilin og pagtudlo nimo, mubilin og ligasiya nimo, mubilin og impact sa imong kinabuhi. Na kay choice niya na. Daghang tao mga but sa tong life, pero pwede mo i-ignore lang ilang experience, ang ilang pagmaymay, ilang pagtudlo. Kay na kay freedom, kinsa tong mga tawhana lang ang pilion nimo gyud nga mutatak gyud dugay sa imong kasing-kasing.